makapadag manay ko simba kung mga sabab akapagkaulog ko simba sumimin balad o uginitig yan na sukapagkaulog yan sa bia. Pamanas masuk na pamanas tiyak siya nutubi biyang dating na iya kung mamuhdata umur fa inna kullaha dalala pamana pananggila ini wa tigu Rasulullah sulangulang anu kibabu si kuaga maka mata-mata na langulang nutu kada degar ugyong tapaman na madar suhani tapaman na sa taon makagelebek sa akuan dia di pergu agama minafahuwa rad pamana diterima Allah. Yung takap kebeliau kuan simba bid'ah. Na adna paman simba ayat na asalin na bid'ah. Adna simba ayat na asalin na bid'ah. Paman ayat mo natin na lagi daw mga simba mga sufi. Absun sila sa mga kuba. Naro sila di manasbih na tasbihiram na bibibida. Ay tasbihiram ng Allah anta ya Allah anta nadiri anta hadiri. Ino mo itong itasbih ng nilong Rasulullah kapag nabi mo bumugano pa. Ako na. Nagito yung mga simba, ayan na asal ito na bida. Adong man na simba, ay asal yan na paman na mapapakay, uwi na so kiningulalan no na yan kaya bida. Basta so Islam paman na tumunduga sa kada tumunduga sa buntal ada dalilian na may bida so kuha. Berani ba? Gelebek ka. Ay berarti na paman na di siguro tan Allah so ko baba Rasulullah so kasunat si ko kagagawi. Kuan. Na paman na dan yan taksay kada kalian dan yan taksay kuan. Oto menduga tiga ebo kapta judak na paman na anas tu si buka haram ran so salakaw na tuminduga sa waktu. Nandi dalil ka sa mutagya tenduga. Eso na tuminduga ebo kaya pakai tahajud na sa 10 rakaat, eso na 20 rakaat. Baadna hadis apa mana ini sampai so kalau niru. Nah udah katumin juga apa mana ada dalilian. Nah apa mana gitu kayak bidanya. Mana nih apa mana ayat dapat terkas ka muslim na ayat sumber negara so. Apa mana kini gulalan menurut Rasulullah. Apa mana ayat simba na natunay pa mana kini gulalan menurut Rasulullah. So masuk simba kaya suba-suba kan mga ulama at na simba pa man na pera bido mga ulama na man din ang pakapida. Oh. Nana andi piliin karo. Nagim mo to paman na ay pagilin ka, sagim mo to paman na naidung ta simba, na ilen nga supingil buko mga sahaba. Kasi na di pagadungan ta. Paman amgyar ko sa sabo, paman na naidung kibgyar na. Kaya susupakan yung mga ulama. Lagi daw ka salatong tasbih. Siya kini Albani, yung naging sa kung tapaman na fiqh sunnah, naprin niya ito kung mga sunat. Si Albani, Syekh Albani. Naprin niya ito kung mga sunat, lagi mo ito salat at tasbih. Ako yung naging sa yung nakita ba fiqh sunnah. Siya kina Said Sabi. So kadang lang mga ulama, lagi di Uthaymin, si Bimbas na tigin na daabang may pamanan, daabanan asal asimbol. Ang na salat at tasbih. Kaya kami ifira nagyong tuwa salatut tasbih. Nagyong hadith na ayam yang istorya na so antay may so Abbas. Oh. Nakagi pa man alangon nuto ulama. Oh. Na ay ilain tano nanto na ipinggulo lor. Ino mga di surah miya kasumbiyan sa miya kay sa salatut tasbih. Na antay mata ko mga sambiang Rasulullah na sa mga karuman niya. So mga pamilya niyan, lagi no paman na Ibnu Abbas absurdo na gagawi. So Ibnu Abbas na bandar la hadith yan na oras ay pakatuturo Rasulullah na sul gamay ito kata. Naira miyang manina di sumbing sa Rasulullah na miyon utong mo. Miya kaysa na sumyul na lola tanatanawag gawin na miyang manina tumitin sa Rasulullah. Na kaya may ito kata na siya tuminig sa diwang Rasulullah. Nakiap ka na tingin Rasulullah ko doon kumuha at yung doon niya nataman na may pakatin ko niya sa ako. Tanay nung mga di, at na may pag-istorya giro to mga tao, di lang tubulag sa Rasulullah sa kukawayaw yun na may kasumin sa Rasulullah sa salat tasbih. Natigisay kayo sa minanda. Nung mga di, sa mga sahabong Rasulullah, at na may panutulang misumin sa salat tasbih. Kasi lagi, ito tanong pagili sa mga pinggil mo mga sahaba, kasiran, idaa unaan yan, amana na marakusun na Rasulullah.
Apa panah merangka giun pas sampai sa panah marumah sahabat. Na ayah katulong mga ulama na sa katoko mga sahabat disembing nga salatu tasbih. Mismo su Abbas amya istorya sa yung hadith. Ad na riwaya na amya kasuming sa salatu tasbih. Na din na amya kapag istorya sa Abbas. Su Abbas na bumya kasuming sa salat tasbih. Sama to na ayah asal si kung mga simbo na di ka pa kay. Na ayah mabagra kaul na panangiling. Anda sebab waya kabaya kana sumalay bala sa sunat na ino ka di tahajud. Apa mana gitu di sumbing Rasulullah. Upama ka malay bala sa salatul tasbih na may letan ba kay Rasulullah umanggo ini tindigir. Inong nagidin sumbing Rasulullah sa salatul tasbih. Kana po tumalay bala sa sumbing ison kana po tumida sunnah. Inong nagidin sumbing Abu Bakar Abu Umar mismo sumbing istorya ko hadis dan yang sumbing karena butuh berjamaah sunat lagi ti pamana mi beber ko kaul sagir na salatu tasbih na si marane ko da banen asal asim. Tapi kawan mano di mapada pamana pada na ko bid'ah na. Waya kabe kas ka penambe nga dili cuma tarima pamana ded na ba sangka sa atay na panambe nga sa pamana tahajud, panambe nga sa pamana qiyamul lail tadi ti pamana ulo Rasulullah sa mga sahabat niya.